Radio Kapala Local News. Sa ngalan sa kanunasan sa usapin sa administration, personal nga mipabot silang simpatiya sila si Vice Mayor Siblicia Bibineri o Councilor John Faldoy Lungsod nga dos pamilyang Bernad sa kasubo tungod sa kalit nga pagpanaw ni Senyorita Prospera Bernad. Gipaabot sa mga opisyal ang Resolution number 14-2026 sa Sangguniang Panlungsod sa Uzamis di nakaunod nini ang dakong pagpasalamat o pagpasilungog sa kontribusyon ni Senyorita Bernad ngadto sa katawan sa Uzamis. Sa resolusyon giila ang iadako nga kasing-kasing sa pagpangalagad labi na ang pagdonar sa yuta alang sa pagtukod sa City Hall ug uban pang mga gusaling panggobyerno nga hantod karon nagaserbisyos kadaghanang Uzamisons ug sa umaabot pang henerasyon. Gipahayag sa mga opisyal nga ang Bernad family adunay dakong papel sa kasaysayan o kalambuan sa syudad. Ang Prospera Bernad Park nga nanaymutang sa atubangang bahin sa City Hall nagpadayon nga simbolo sa walay pagdumili nga paghigugma o sakripisyo sa pamilya alang sa kaayuhan sa publiko. Ang kopya sa resolusyon formal nga gitunol ngadto sa pamilyang Bernad isip simbolo sa pasalamat, respeto gikan sa Tibok City Government sa Uzamis ubos sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman Gofuentes. Nagpaabot usab silang pagpasalamat ang pamilyang Bernad ngadto sa Asenso Uzamis Administration sa maong nga pag-ila nga gipaabot ngadto sa mitaliwan nga Senyorita Prospera Bernad. Alang sa DXDD, ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, kini sa W4 Glen Reyro Luna dan Agsarakbian. Radio Kapala Local News.